Pagtabang sa mga bata nga nakaagi og trauma. Maayong adlaw mga bata. Atong sundan karon ang istorya ni Aya, usa ka batang madasigon nga nakaagi og trauma ug nakakatpon nga mosalig ug mubangon. Kinsa si Aya? Si Aya siyam ka tuig nga gulang. Sa una, hilom siya og maluya. Pero nagsugod siya og usa ka panan-aw nga puno og paglaom. Unsa man ang trauma? Ang trauma usa ka kasinatian nga makapasakit, sama sa usa ka sakit o makalisang nga mga panghitabo. Sama sa pagkabiyaan o pagbati nga gibiyaan o nag-inusara. Usa ni ka kasuko o kahadlok, kanang kusog kaayo nga emosyon. Mauna siya ang trauma. O ubay-ubay pa nga mga eksplanasyon o mga kasinatian sa atong kinabuhi nga nakapagbati sa ato ug mga kalisdanan unsaon nato siya pag-move on. Giunsa ni Aya pagbati ang usa ka trauma. Si Aya usahay muhuwat lang sa kilid, dili makipag-uban, magpalayo sa grupo. Dali ra pud siya mahadlok or sayon ra mahadlok sa gagmayng butang nga dili niya masabtan. Muhilak sa walay kasabutan o kanang kalit lang siya na maghilak nga dili siya kasabot nganong makahilak siya. Dili pud niya masabtan ang iyang gibati. Pero karon mas nasabtan niya iyang pagbati ug iya kining gisabot mismo sa iyang kaugalingon kung naunsa or nganong iya kining ginabati. Ug nakaagi kaadtong mga gipangbati sama sa kahadlok, kalisang, paghilak nga dili masabtan nganong maghilak ka. Adunay mga pamaagi nga makatabang nimo mubalik sa imong kalinaw. Sama sa pag-istorya sa kasaligan, istorya sa mga staff o social worker o kanang mga adult nga imong gikasaligan sulod sa usa ka care facility. Pagpintal o pagdrawing o pagsulat, isulat nimo ang imong tanang gibati. Pagginhawa og lalom o pag-practice og hinay-hinay nga pagginhawa aron makalma nimo imong kaugalingon. Paglingaw-lingaw, pagbuhat og mga butang nga nalingaw ka, sama sa duwa o pagbasa. Pagtuo nga luwas ka, ania ka sa lugar nga nag-atiman ug nagprotektar kanimo. So si Aya nakapangita og paagi para iyang mas masabtan iyang kaugalingon. So nagsugod siya og drawing sama sa ulan, adlaw o mga tanom. Gikan sa iyang pagsulod sa usa ka care facility, iyang gipagawas ang kasakit pinaagi sa papel. Kini ang iyang agi sa pagpahayag o para mas masabtan niya iyang kaugalingon sa mga butang after o sukad nga naay nahitabo sa iyaha. Si Aya una siya misulod, hilom ra siya permi. Dili siya ganahan mukuyog sa grupo ug usahay mukalit lang siya hilak kung makadungog og kusog nga tingog. Pan usa ka adlaw, giistoryahan siya sa usa ka staff nga si Ate Lani. Aya, ingon ni Ate Lani, okay ra nga mabati nimo kana. Kung gusto ka, pwede ta mag-drawing para ipakita nga ang imong gibati. Nagsugod si Aya og drawing. Usa ka ulap nga nag-uwan. Unya sa sunod adlaw, usa ka adlaw nga nagdan-ag hantod sa nagdugay-dugay
daghan na siya gipinta og uban sa mga bata ni duol pud niya. Nakat-on si Aya nga dili siya nag-inusara. Ang iyang gibati importante, ang pag-ayo dili paspas apan posible. Nabatian ni Aya ang kalinaw sama sa pag-istorya matag gabii. Kalinaw sa kasing-kasing bisang simple ra nga panag-istorya nakahupay sa iyang kahadlok. Nakasinati siya og kaluwasan, naghatag og pagbati sa kalinaw ug kaluwasan ang mga butang nga gipanghimo ni Aya sulod sa usa ka care facility. Si Aya nagsugod sa kasakit. Apan pinaagi sa mga suporta sa iyang kauban sa usa ka care facility, nakakita siya og bag-ong kusog. Pareha nimo, siya usa ka bata nga takos higugmaon og sabton. Kung mahimo niya, mahimo pud nimo. Nikabat og kalig-on si Aya. Gitiman-an ni Aya og tanom, simbolo sa iyang pagtubo. Wala kini mitubo dayon. Nagkinahanglan og panahon ug pag-atiman. Pagkahuman sa pila ka adlaw, mipamunga ang usa ka tanom. Nagpakita sa iyang kalig-on ug paglaom. Kumbaga, ang iyang mga kasinatian murag usa ka tanom. Kung dili nimo ni siya sugdan og pagsabot, dili pud kini motubo. Pero pinaagi sa pag-atiman nimo sa imong kaugalingon, pagpasabot or paghatag og katin-awan sa mga imong gibati, hinay-hinay kini nga motubo sama sa imong pagbati nga mas matagaan nimo siya og katin-awan. Dugay man ang proseso, so pinaagi sa parihas sa usa ka tanom, kailangan nimo siya alagaan, kailangan nimo protektahan para makabaton ka og kalig-on ug pagsabot sa imuhang kaugalingon. Sukad adto nga naka-experience na si Aya og katin-awan sa iyahang kaugalingon ug nasabtan niya iyang mga kaagi, siya na ang motabang sa uban. Naa na siya'y kauban nga bata nga bag-ora sa usa ka care facility. Si Aya na pud ang nitabang sa usa ka bata nga bag-o lang niabot. Iya kining gitabangan para mas masabtan niya ang iyang mga ginabati. Nagpakita pud si Aya og usa ka empowerment. Kumbaga, siya na ang nidasig sa uban na mga bata. Siya na pud ang nagpasabot sa mga ilang na experience sama sa kahadlok, sa mga kalisang, ug kanang pagbati, dali lang masuko, or kanang maghilak nga dili masabtan. Susama sa akong giingon ganina, bisan pa man si Aya nagsugod sa kasakit, apan pinaagi sa suporta sa iyang kaugalingon ug sa mga staff or sa mga kauban niya sulod sa usa ka care facility, nakakita siya og bag-ong kusog. So parehas nimo, siya usa ka bata nga takos higugmaon og sabton. Kung mahimo niya, mahimo pud nimo kini.